Hello mga ka-ideya! Palihog kog like sa mong FB page ug subscribe sa mong YouTube channel para sa mga dugang na mga videos. Daghang salamat! Nasayod ba ka sa mga responsibilidad ug sa sweldo sa usa ka konsehal? Ang mga konsehal kay sakop sa konseho sa usa ka syudad o munisipyo. Gipanguluhan sa Vice Mayor ang konseho. Ang sweldo sa usa ka konsehal kay magdepende sa kung asa sila nga syudad o munisipyo ug asa na klas sila sakop. Pananglitan, ang Quezon City gikonsiderar nga special city ug adunay salary grade 27. Huna-una aha, ilang sweldo magkantidad og 128 to 144,000 kada bulan. Wow, sana all! Sa laing bahin, ang mga ordinaryong munisipyo kay apil sa 65% sa salary grade 24 nga nagkantidad og 57 to 64,000 kada bulan. Ang gidaghanon sa mga konsehal sa Metro Manila magdepende kung pila ka distrito ang nahukman sa COMELEC. Ang usa ka distrito adunay 6 ka konsehal. Ang Manila gilangkuban og 6 ka distrito. Busa aduna sila'y 36 ka mga konsehal. Ang mga munisipyo adunay 8, gawas sa Pateros nga adunay 12, tungod kay sila adunay 2 ka distrito. Ang konseho mao ang mag-issue og prangkisa og permit sa dakbayan. Ug aduna sila'y katungod sa paghimo og mga ordinansa ug pagdesisyon kung unsa nga mga programa ang dapat himuon alang sa ilang katawhan. Ikaw, aduna ba kay ideya na gusto nimo i-flex para sa konsehal sa iyong syudad? Imong ideya, i-flex na! Kaya tanang kapag-uhan kay nagsugod sa usa ka ideya. Bisita ang ideapage.com.